sa Diyos ang kalangitan nugang yutaw ang yuta walay dagway ugalay sulod dugang kangit digmilukop sa nawang sa kahilad manggang espiritu sa Diyos nagihok ibabaw sa katubigan. Huwag ang Diyos biwan potong makahayag huwag di ang kahayag lakita sa Diyos na kahayag mahayag huwag kilain sa Diyos makahayag ikan sa kangitid O gitawag sa Diyos ang kahayag nga adlaw o ang kangit-ngit gitawag niya nga gabi. Dihay kagapiyon o dihay kabuntagon una nga adlaw. O gitawag sa Diyos ang kahayag nga adlaw o ang kangit-ngit gitawag niya nga gabi. Dihay kagapiyon o dihay kabuntagon una nga adlaw. Unyang Diyos niingon mahimo ang usa ka wanang taliwala sa mga katubigan ug pahinon niini ang katubigan. Usay gibuhat sa Diyos ang wanang ug gilain niya ang katubigan nga diha sa ilalong sa wanang gikan sa katubigan nga diha sa ibabaw sa wanang. Og nahimo kini gitawag sa Diyos ang langit. Dihay kagabiyon o dihay kabuntagon ikaduha nga adlaw. Og gitawag sa Diyos ang kahayag nga adlaw ug ang kangit-ngit gitawag niya nga gabi. Dihay kagabiyon o dihay kabuntagon una nga adlaw. Og nahimo kini gitawag sa Diyos ang wanang nga langit. Dihay kagabiyon o dihay kabuntagon ikaduha nga adlaw. Sakit buhat sa Diyos ang wanang ukilan niya ang katubigan na sa ilalong sa wanang gikan sa katubigan na diya sa ibabaw sa wanang. Kung ang Diyos miiwan mahimo ang usa ka walang taliwala sa mga katubigan o painin niyang katubigan. Sakit buhat sa Diyos ang wanang ukilan niya ang katubigan na diya sa ilalong sa wanang gikan sa katubigan na diya sa ibabaw sa wanang. Sakit buhat sa Diyos ang wanang ukilan niya ang katubigan na diya sa ilalong sa wanang gikan sa katubigan na diya sa ibabaw sa wanang. Ugay ang Diyos iyon mahimo ang usa ka wanang taliwala sa mga katubigan o niini ang katubigan. Sakit buhat sa Diyos ang wanang ukilan niya ang katubigan na diha sa ilalong sa wanang gikan sa katubigan na diya sa ibabaw sa wanang. Ug nahimo kini gitawag sa Diyos wanang langit. Dihay kagabiyon dihay kabuntagon dihay kagabiyon ikaduha nga adlaw. Unya ang Diyos miingon mahimo ang usa ka walang taliwala sa mga katubigan o pahinon din yung katubigan
nakatubigan. Put sa kibot sa Diyos sa walang kilali. Ang katubigan na ginawa sa ilalo. Sa walang ingat sa katubigan na ginasay ko sa walang. Unahin mo kinig, ikaw sa Diyos. Ang walang lalangin, di ay kagabiyon. Di ay kabutangon. Ikaduhang adlaw. Ikatulo nga adlaw. Unya ang Diyos mingon. Matingob ang katubigan nga nasa ubos sa kalangitan kadto sa usa ka dapit tumutunga ang muga mayuta. Ug nahimo kini ang muga nga dapit gitawag sa Diyos nga yuta. Ug ang katubigan nga natingob iyang gitawag nga kadagatan. Ug nakita sa Diyos nga kini mayo. Ug nakita sa Diyos na kini mayo. Dihay kagabyon ug dihay kamuntagon. Ikatulong nga adlaw. Ikatulong nga adlaw. Ikatulong nga adlaw. Ug mingon ang Diyos pagpaturok ko mga tanom ang yuta, mga tanom nga maghatag ug liso. Ug mga kahoy nga maghatag ug pumiangan ang binhi. Ang matagusa sumala sa madamini diha sa yuta. Nahimo kini. Kung nakita sa Diyos nga kini mayo, dihay kagabyon ug dihay kapuntagon. Ikatulong nga adlaw. Ikatulong nga adlaw. Pusang yuta nagpaturok ug mga tanom yan naghatag ug liso. Sumala sa madamini ug mga kahoy nga naghatag ug pumangana ang binhini. Sumala sa mga madamini. Ug nakita sa Diyos nga kini mayo. Dihay kagabyon ug dihay kabuntagon. Ikatulong nga adlaw. Ikatulong nga adlaw. Ikatulong nga adlaw. Ikaupat na adlaw. Unyang Diyos miingon, mahimo ang mga kahayag diha sa wanang sa kalangitan naron sa paglain. Sa adlaw gikan sa gabi. Ug mahimo nga ihana na lang sa mga panahon, na lang sa mga adlaw ug sa mga tuig. Ug mahimo sila nga mga kahay diya sa wanang saklangitan naron paghatag ug kahayag ibabaw sa yuta.
Gibutang sila sa Diyos, di asawanan sa kalangitan, aron magkata ug kahayag sa yuta, aron makahong panahon sa adlaw ug sa gabi, ug aron sa paglain sa kahayag gikan sa kangit-ngit, ug nakita sa Diyos na kini maayo. Di ay kagabiyon o di ay kabuntagon. Di ay kagabiyon di ay kagabiyon o di ay kabuntagon. Kaupat na adlaw. Nahimo kini busa gibuhat sa Diyos ang duha kadag kong kahayag. Ang labaw kahayag magtanag panahon sa adlaw. Ug ang gamay kahayag magtanag panahon sa gabi. Ug gibuhat usab niya ang mga ngapito. Gibutang sila sa Diyos, di asawanan sa kalangitan, aron maghatag ug kahayag sa yuta, aron magkahog panahon sa adlaw, sa gabi, ug aron sa paglait sa kahayag gikan sa kangit-ngit, ug nakita sa Diyos nga kini maayo. Di ay kagabiyon ug di ay kabuntagon. Di ay kagabiyon di ay kagabiyon ug di ay kabuntagon. Pat nga Dihay kagabiyon ug dihay kabuntago. Ikalima nga adlaw. Kipanalangin sila sa Diyos na nagingon. Sana yung panaghan, tumugupan ninyo ang tubig sa kadagatan ug managhan ng langgam diha sa yuta. Dihay kagabiyon ug dihay kabuntago. Ikalima nga adlaw. Unya ang Diyos miingon, mapuno ang katubigan sa daghan nga buhing binuhat upang lupat ang kalandaman sa ibabaw sa yuta, di asawanan sa kalangitan. Busa gibuhat sa Diyos ang dakong mga mananap sa dagat ug ang tanang buhing binuhat na nagihong nga milukop sa katubigan. Sumala sa ilang mga mata ug ang tanan langgam na may pako. Sumala sa ilang mga mata ug nakita sa Diyos na kini maayo.
ibabaw sa maista sa dagat ug sa mga langgam sa kahanginan ug sa tanang kahayopan ug sa tanang ihalas na mananap sa kalibutan ug sa tanang nagkamang sa yuta busag gibuhat sa Dios ang tawo sumala sa iyang kaugaling ug dagway sumala sa dagway sa Dios gibuhat niya sila lalaki ug babaye ug gipanalangin na sila sa Dios o ang Dios miingon kanila sanay kamo ug panaghanog lupa ang yuta ug dumalahaki ni ug kamo ang magahom ibabaw sa mga ista sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa tanang nabuhing binuhat nga nagliyok sa ibabaw sa yuta Hunyang Diyos niingon buhat ang nakataong sumala sa atong dagway ingon na sa makanato Hunyang Diyos niingon buhat ang nakataong sumala sa atong dagway ingon na sa makanato ug ang Dios miingon tanawa akong gihatag kaninyo ang tanang tanungan na naghatag og binhi nga anaa sa tibuok nga yuta ug ang tanang kahoy nga may bunga nga naghatag og binhi inyo na kinialang sa inyong pagkaon ug alang sa tanang manalam sa yuta ug sa tanang langgam sa kalangitan ug sa tanang nagkamang sa yuta Unyang Diyos niingon buhat ang nakataong sumala sa atong dagway ingon na sa makanato Unyang Diyos niingon buhat ang nakataong sumala sa atong dagway ingon na sa makanato alang sa tanang nga atunay kinabuhi gihatag na ko ang tanang tanom nga lunahaw aron nilang kaonon ug nahimo kini ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gihimo ug tanawa kini mamayo kaayo dihay kagabiyon ug dihay kabuntagon ikaw nung nga adlaw Unyang Diyos niingon buhat ang nakataong sumala sa atong dagway ingon na sa makanato Unyang Diyos niingon buhat ang nakataong sumala sa atong dagway ingon na sa makanato Buhat ang nakataong sumala sa atong dagway ingon na sa makanato ikaw nomong na adlaw Kinimao ang mga sinugtan sa kalangitan ug sa yuta sa dihang gibuhat kini pusa ang kalangitan ug ang yuta nahuman pagbuhat ug ang tanang panon nini Kidumao ang mga sinugtan sa kalangitan ug sa yuta sa dihang gibuhat kini pusa ang kalangitan ug ang yuta nahuman pagbuhat ug ang tanang panon niini ug sa ikapitong nga adlaw natapos sa Dios ang buhat na iyang gihimo umipahulay siya sa ikapitong nga adlaw gikan sa tanan niyang buhat na iyang nahimo ug gipanalanginan sa Dios ang ikapitong nga adlaw ug gibalad kini tungod kay nini may pahulay ang Dios gikan sa tanan yang buhat na iyang gihimo sa iyang pagpabuhat ug sa ikapitong nga adlaw natapos sa Dios ang buhat na iyang gihimo ug ipahulay
sa dihang gibuhat kini. Ug sa ikapitong nga adlaw natapos sa Diyos ang buhat nga iyang gihimo. Ug nipahulay siya sa ikapitong nga adlaw gikan sa tanan niyang buhat nga iyang nahimo. Ug sa ikapitong nga adlaw natapos sa Diyos ang buhat nga iyang gihimo. Ug nipahulay siya sa ikapitong nga adlaw gikan sa tanan niyang buhat nga iyang nahimo. Natapos sa Diyos ang buhat nga iyang gihimo. Ug nipahulay siya. Sa dihang gimugna sa Ginoong Diyos ang kalibutan ug ang kalangitan. Wala pa ang tanan nga klase sa tanong nga nagturog sa yuta. Kay ang Ginoong Diyos wala pa man nagpaulan ni ini ug wala pa'y tawo nga moat di man ni ini. Apan bisan walay ulan at tunay mga tubod nga nagpabasa sa yuta. Iya gibuhat sa Ginoong Diyos ang tawo gikan sa yuta. Gihoy pa niya ang ilong sa tao sa gininhawa na naghatag ug kinabuhi ug ang tao nahimo nga buhing binuhat. Nya nagbuhat ang Ginoong Diyos ug tanaman sa Eden sa sidlakan ug gipapuyo niya dito ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Diyos ang tanang matang sa mga kahoy nga nindutan awon ug ang ilang mga bunga maayong tanom. Sa taliwala sa tanaman at tunay kahoy nga naghatag og kinabuhi ug naghatag sa kahibalo kon unsa ang maayo ug daota. Unya gibuhat sa Ginoong Diyos ang tao gikan sa yuta. Gihoy pa niya ang ilong sa tao sa gininhawa na naghatag ug kinabuhi ug ang tao nahimo nga buhing binuhat.
puyo sa Ginoong Diyos. Sa tanaman sa Eden ng tao nga iyang gibuhat aron magugmad-ugmad at iman ni ini. Unya gimandoan sa Ginoong Diyos ang tao. Mahimo mong kauno ng bunga sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman. Gawas lang sa bunga sa kahoy na naghatog kahibalo kon unsay maayo ug daotan. Kaysa higayon nga kanon mo kini, sigurado kayo na mamatay ka. Ug samtang nahinanok siya, gikuha sa Ginoong Diyos ang usa sa iyang mga tusod. Ug unya ibalik ko kipot ang bahin na gikuha niini. Unya miingon ng Ginoong Diyos, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Buhatan ko siya o katabang nga angay kaniya. Gibuhat sa Ginoong Diyos, gikan sa yuta ang tanang matang. Sa mga mananap nga nagpuyo sa yuta, o kang tanang matang sa mga mananap na galupan. Ug samtang nahinanok siya, gikuha sa Ginoong Diyos ang usa sa iyang mga tusod. Ug unya ibalik ko kipot ang bahin nga gikuha niini. Unya gidala niya sila ngadto sa tawo aron pangalan kini kunon say gipangalan sa tawo kanila maonay tawag kanila. Pusagingalan sa tawo ang tanang manak na nagpuyo sa yuta. Apil ang mga mananap nagalupan ang panwalay mo sa niini. Mga mananap ngangay mahimo ka pagmihatan. Pusagi makatulog sa Ginoong Diyos ang tawo. Ug samtang nahinanok siya, gikuha sa Ginoong Diyos ang usa sa iyang mga tusod. Ug unya ibalik ko kipot ang bahin na gikuha niini. Ang gusto nga gikuha gikan sa lalaki, gibuhat sa Ginoong Diyos na usa ka babaye. Ug gidala niya kini sa lalaki. Sa mingon ng Ginoong Diyos ngadto sa bitin tungod kay gibuhat mo kini. Tinunglo kalabaw sa tanang mga mananap. Sa tanang mga mananap nga gibuhat sa Ginoong Diyos ang bitin mawang laping limbongan. Usan na ito kahigayon kipangutana sa bitin ng babayi. Tinod pagkayod nagitan ka mo sa Diyos na mo kaon sa bunga sa pisanon sa nga kahoy sa tana. Ito bagang baye makaon kami sa mga bunga sa kahoy dini sa tanaman. Gawas lang sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala ni iingon ng Diyos di gayod ka mo kaon sa bunga niya na nga kahoy ubisan mo hikap man lang. Kung himuon ninyo ka na mamatay ka mo. Mingon ng bitin dili tinog nga mamatay ka mo. Niingon ng Diyos niya na tungod kay nahibalo siya nga kung mukaon ka mo ni inay matili. Ang inyo sa labotan ug mahimo ka mong sama kanya nga nahibalo kunon sa maayo ug daotan. Sa dihang nakita sa babaye nga ang bunga sa kahoy nindot tanawon ug maayo kanon ug tungod kay tuwa niya nga mahimong maalamon mikuha siya og bunga migaon. Pusa mingon ng Ginoong Diyos ngadto sa bitin tungod kay gibuhat mo kini. Tinunglo kalabaw sa tanang mga mananap. Ikaw lang gayon ang mahiyagong dinining at tulo sa tibok mong kinabuhi. Magkamang kapinaagi sa imong tiyanong magkaong kag
Dagan usab niya ang iyang panangauban kanya umikaon usab kini pagkahuman gayud nila kaonapli ang ilang salabot anog naseran nila nga hubuti ay sila usa naghimo sila tapis gikan sa nga dahon sa kahoy nga igos salang sa ilawas sa dihang bugnaw na ang hangin sa kahaponon na dungog nila nga galakaw ang Ginoong Diyos sa tanaman. Usa na nago sila sa kakahoyan na panggitawag sa Ginoong Diyos ang lalaki ug gipangutana. Hain ka! Ito bag ang lalaki na dungog ko ikaw nga galakaw sa tanaman ug nahadlok ko kaya ko hubo. Usa mitabo ako nangutana ang Ginoong Diyos kinsay nagingon kanimo nga hubo ka. Mikaon pa sa bunga sa kahoy nga giingon ko nga dili mo kano. Ito bag ang lalaki ang babae nga gipawan mo nga uy naghatak sa bunga niya tong kahoy ug mikaon ako. Gipangutana sa Ginoong Diyos ang babae unsa man kining imong gibuhat nitog ang babae. Giilad ako sa bitin pusa mikaon ako. Pusa ingon ang Ginoong Diyos ngadto sa bitin tungod kay gibuhat mo kini tinunglo kalabaw sa tanang mga manana. Ikaw lang ngayon ang mahiyagong nagputang siya ang espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduha sa kahoy nga nalagan ug kinabuhi. Unya gihimuot sa Ginoong Diyos ug bisti nga gikan sa panit sa mananapalang kangatan ug sayang asawa. Unya miingon ang Ginoong Diyos karon ang tawo sa manakanato nga nahibalo ko nun sa maayo ang daot. Nangutang usap siya espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduot sa kahoy nga naghatag ug kinabuhi. Kinahanglan nga dili gayod siya tugutan na makakaon sa bunga sa kahoy na naghatag og kinabuhi kay kung mukaon siya magpapilit siyang buhi hangtod sa kahangturan. Nagutang usap siya ug espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduot sa kahoy nga naghatag ug kinabuhi. Nagutang usap siya ug espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduot sa kahoy nga naghatag ug kinabuhi. Usa gipapahawa sa Ginoong Diyos gikan sa tanaman sa Eden ang tawo aron sa pagpanguma sa yuta nga mao ang iyang gigikanan sa dihang napapahawa na niya ang tawo. Nagputang ang Ginoong Diyos ug mga kerubin sa silakang bahin sa tanaman sa Eden. Nagputang usap siya ug espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay
Nabutang siyang espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga nangagat ug kinabuhi. Unya gihimuon sa Ginoong Dios upisti nga gikan sa panit sa mananapalang kangadan ug sayang asawa. Unya miingon ang Ginoong Dios karon ang tawo sa manakanato nga nahibalo kunon sa maayo ang daot. Nabutang usap siyang espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatak ug kinabuhi. Kinahanglan nga dili gayod siya, tugutan na makakaon sa bunga sa kahoy na naghatag og kinabuhi. Kay kung mukaon siya, magpapilit siyang buhi hangtod sa kahangturan. Nabutang usap siyang espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatak ug kinabuhi. Nabutang usap siyang espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatak ug kinabuhi. Usa kipapahawa sa Ginoong Diyos, gikan sa tanaman sa eden ng tao, aron sa pagpanguma sa yuta nga mao ang iyang gigikanan. Sa dihang napapahawa na niya ang tao, nagputang ang Ginoong Diyos ug mga kerubin sa silakang bahin sa tanaman sa eden. Nabutang usap siyang espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatak ug kinabuhi. Nabutang usap siyang espada nga nagtila ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatak ug kinabuhi. Kay si bisan kinsa nga mo patay kanimo palusan ko pito ka pilo. Kay si bisan kinsa nga mo patay kanimo palosan ko pito ka pilo. Usani adto ka adlaw nagdala si Kainog halad na to sa Ginoo, gikan sa abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel ug pipila sa unang anak sa iyang mga kahayopan. Giihaw niya kini ug gihalad ang pinakamaayo nga bahin ngadto sa Dios. Nalipay ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad. Apan wala siya malipay kang kakiinog sa iyang halad, ug tungod niini nasuko pagkayo si Kainog nagmugot. Pusa gipangutana siya sa Ginoo nganong nasuko ka ug nagmugot. Kung maayo lang ang imong gibuhat, magmalipay ang kaunta apang pagbantay. Kay kung dili maayo ang imong ginabuhat, ang sala mo gaom kanimo. Kay ang sala daw sa mangis na mananap nga nag-atang kanimo. Ang pupuntang pusa kinahanglan duminahon mo kini. Kay si bisan kinsa nga mo patay kanimo palosan ko pito ka pilo. Kay si bisan kinsa nga mo patay kanimo palosan ko pito ka pilo. Usa ni
ana ka adlaw miingon si Cain kang Abel. Dali mga tuta sa umaog sa dihang dito na sila gipatay ni Cain. Si Abel nga iyang igsuon, unya nanguta na ang Ginoo kang Cain. Hain ang imong igsuon nga si Abel. Mitubag si Cain ang wala ko masayot kun hain siya. Ngano ako pa'y magbalantay kanya. Unya miingon ang Ginoo kang Cain, sa imong gibuhat ang dugo sa imong igsuon. Diha sayuta daw sa tinuga nagpakiluoy ka na ako. Tungod sa imong gibuhat tunglohon ka na ako. Ay sinisan kinsa nga mo pangay kanimo palusan mo pito ka kilo. Ay sinisan kinsa nga mo pangay kanimo palusan mo pito ka kilo. Sukat karon dili mo mamugmad ang yuta nga nagsulop sa dugo sa imong igsoon nga imong gipatay. Bisan magtanong ka pa ang yuta dili na mo hatag kanimo og maayo nga botog wala ka na permanente nga puloy anan busa maglataw gang tanlaw. Mingon si Cain sa Ginoo ug nga kayo kanan nga silot yabog mo ako karon di ka niini nga yuta ko sa imong presensya. Wala na ako'y permanente nga puloy anan busa maglakad na lang ako. Ko na to nila makikita ka na ako sigurado na patsunya ako. Apan mimingon ang Ginoo kang Cain dili ka na bitabo. Bisan kinsa nga mo patay kanimo balosan ko pito ka pilo. Busa gibutangan sa Ginoo ug ilhanan si Cain aron dili siya patyon ni bisan kinsa nga makakita kanya. Unya nagpahilayo si Cain gikan sa Ginoo ug dito mipuyo sa yuta sa land sa sidla kabahin sa Eden. Kay si bisan kinsa